Sama. Haw, taro nga po na og suyo po. Gani ka. Nahaw. Bagoy kayo. De. Kusang na eh. Wala. Balik kape pa daw. Lesa gig ang lamin sa kape. Kuan? Mura lagi aslum. Ay aslum. Saya naik is. Tamis sana. Kasi iba ang flavor na imong kape. Ay, timing nga. Oy, Mainit mo. Unsa man? Unsa man? Ari, Naalagi ko kay nawito yung sino ha? Unsa kay tuyo na niya si Mona? Sino kay tuyo na niya? Secret. secret ng kamatay ra ba ng secret? Secret. Anong secret? Painita tabi. Gay, aba. Wala na noy kan ko. Nan. Kibaw na ko. Ah, Unsan? Kibaw na ko nga nangyari ka. oh, sam Kibaw na. na ko rin nangyari ka. Oh, Ngay kita bako no. Lumboy. oh mga yung lumboy kay Sili tabako. kailangan lagi yung Bantog tabako rin ni aring mayo rin Tagang Sos na pagkapina po kape ba kay nangaperam kami akong lumboy tulon Ay, lang. kuha. Tulon lang to oh, mo. saan ang kabok? Saan ang kabok? Palit ka kulapo, pila man ang kulapo. 55. Ang lumboy. Kuwara kag baching ko. Oh nya. Times ko niya. Oh. Palit ka kulapo daggan nya, okay palit kag lumboy. Wala po. Siya tibaw na kay kaspisyo. Tagayin ko nimo. Oh, taga. Wow. Nasa Karon. wala po. Karon. Wa ko nimo tagay. Karon da na taga. Ah, Ini nato na ako sa kuwan. Yung palit mo karon. nya. Mga ejek kag lumboy. Mga lumboy lagi lokod na kayo nito eh panabako eh. Kung lumboy. Tulon lang to kabok. Salang lang, usal lang. Kabok. Bati di ko nang tagayan. Kuwara gud to dito. Ay siya. Pagwat lang ra. Kaya akong kuhan. Inom ka? Ah. Inom lagi yung kape lagi. Inom your kape ha. Mm. Labi. Lambi. Mura kape no? Kape, klaro man. Ako na gatas. Sige, ikaw pangayo pa ako ha. Sige, ikaw pa. Nya banteg. Igbalik nimo diri sunod. Magdala kag kulapo. Oh, magdako eh. Kay morera ka nya, mga rakas kong lumbo nya. Oh, may kang awag trabaho. Tara! Okay. Bebe. Bako! Mao na eh. Ako yung sleep eh! Oh, sir ko na dakot gabi hay. Ya, ikaw, ginuslitan ka! Dinagutan pa. Dinagutan. Bus, busing, busing. Grabe. Boss, kaya. Inanam din ang boss. Ano? Oh, ina, Ya. bus. Bali haya nya. Banteg. Banteg. Biya ni pinangayo eh. Labi Sus! ka sa pinangayo, sunod to palit ha? Palit na ka mangayo. Sunod. Ay, ako! Sama. Haw, taro nga po na og suyo po. Gani ka, nahaw. Bagoy kayo. De. Kusang na eh. Wala. Sana. Nandiyan ka!